Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon mao ang atong ikasiyam nga nobinaryo sa atong pagpista ni San Jose dinhi sa atong parokya. Atong padayong ipangaliya pinaagi ni San Jose ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud sa nahitabo rong gubat dito sa Middle East ug sa ubang mga bahin sa kalibutan ug dinhi sa atong nasod nga mahunong naunta kining panag-away o korupsyon na grabe gyud kaayo sa atong mga government officials. Ang ato sa mga kaigsuonan karon na nahiagom niining dakong krisis sa kalibutan nga naglisod na bisan gani silang pagkaon o panginabuhi ato sang iampo na matabangan unta pinaagis pangaliya ni San Jose. O ang atong mga benefactors and donors na nagpadayon sa pagsuporta nato pinaagis pagpamalit og mga slots hatagan usab unta sa Ginoo sa tinuod nga proteksyon o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw og ganti ngadto sa mga nagmatarong ug ngadto sa mga nagpakasala pasaylo tungod sa ilang pagpenitensya. Kaluy ang nangamuyo kanimo aron kami nga miangkon sa among pagkamakasasala makadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan, gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka, bantayan og panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutang ko ikaw didto sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Moingon ako sa mga binilanggo, gula kamo og niadto anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Manibsib sila daplin sa kadalanan ug mahimo nga ilang sibsiban ang hawan nga kabungturan, dili na sila gutomon ni uhawon. Ni ang hangin ug kainit sa adlaw musakit pa kanila kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa nagmahal kanila. Maghimo akog agianan latas sa kabukiran ug magandam akog dalan alang sa akong katawhan. May mga bot gikan sa halayo, ang uban gikan sa mihanan ug kasadpan ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pag-awit sa kalipay o kalangitan, ug pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran, kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan,
ug maluoy siya sa mga nag-antos. Apan ang Siyon miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang mga pulong o Ginoo, maglingkod ta sa among pagtuo, ug agatan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab
nagbuhat. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan gibuhat usab sa anak, kay ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Og ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini og mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhaon sa amahan ang mga patay og hatagag kinabuhi, banhaon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhaon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug motuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon ug kini miabot na ngang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak na tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kinabuhi ni Kristo dinis kalibutan, iyang gigamit sa pagluwas sa tanan nga mga tao. Apan bisan pa ang iyang tumong mao ang pagluwas sa tanang mga tao, naagyoy pipila nga dili mudawat sa iyang kaluwasan o gani gipatay gid siya. Lingiyay mong tupad na mudawat ka sa kaluwasan ni Kristo. Kay di ka mudawat, mupatay ka ni Kristo. Ang mga Hudiyo wa gyud mudawat hangtod karon. Mao nang gipatay nila si Jesus. Kita nga mudawat basin sad og
sa pulong rasad ta mo dawat, pero sa ato dayang binuhatan mo patay gyapon tag Ginoo. Saman, patay mo dili. Wa na, mingaw na. Wa na. Ug unsa may mga paagi nga gidawat nato ang Ginoo kung ang iyang mga pulong atong sundon, kanara gyud. Mao ra gyud nay unang paagi. Ikaduha, sumpay gyapon siyang mga pulong, ang iyang gihigugma ato sang higugmaon. Nga ikatulo, subay gyapon siyang mga pulong, ang iyang pagpakamatay ato sa untang sundon. Muna si Santiago, ni sunod ana, si Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, o practically ang tanang mga santos, labi na ang mga martyrs, ni sunod ni ana. Gilingi ana sa imong tupad, na andam kang magpakamatay para nako. Tingnan ko no, na andam ka. Naagay mga gahe kay badigin mulingi. Na siya. Nagkatawa bitaw karon may kay pagka-discuss ni Attorney Ropel Banyok ang kanini ang impeachment ba ang nag-ongoing wrong impeachment o ang mga rating. Ako sa nakapamulandong sad ko, anong lahi man og tinan-awan ang mga congressmen, labi na gid ang Committee on Justice kana rong nag-process sa impeachment ni BP Sara, lahi magpagtan-aw sa mga tao nga unta gitawag man ta na sila diha og House of Representatives. Gani ni claiman sila ana nga sila boses ng mamamayan sa tao. Pero lahi sila pananaw, tanawa ha. Dunay duha ka impeachment, ang kang BBM nag-unato nya kadayon kaning kang Sara. Ang sa kang BBM, ang impeachment petition ilang gideklarar sa Committee on Justice nga why sufficient substance. So kuan dayon, dismiss dayon kay why substance. Pasabot ang accusation nga sana kaning betrayal of public trust. Mao man toy kuan ato, mo may issue tingali ato, betrayal of public trust, dili sufficient ang substance in relation to the President Bongbong Marcos. Pag-abot na ni Sara, mao gyapon betrayal of public trust tungod atong 125 million nga confidential fund, mao gito'y pinakasentro unya kuan na ra ba to, aprubahan naman to SCOA nga way anomalya, pero ilang gihimong dunay issue karon sufficient in substance. Sa ilan ang pananaw sa Committee on Justice. Pero pag resulta sa kaning survey sa Pulse Asia man siguro na nga gidiscuss ni Tony Ropel nga gihimo atong first week of March karong tuiga, ang net approval rating man tingali to ni Bongbong Marcos -9. Ang net approval rating sa Vice President Sara Duterte +28. Kinsa maron ang atong tuhuan, ang mata sa Congress nga si Bongbong Marcos kasaligan kaayo nya kinsa tong mo accuse niya nga betrayal of public trust, insufficient ang maong accusation.
O kining mga tao nga nag-ingon, para namo negative ang among approval ni Bongbong Marcos. So, kining panaglahi ang representatives, lahig pananaw, ang girepresentahan, lahig pananaw, murag in between na ay question mark. Sila man untay representative sa mga distrito sa tibuok kalibot Pilipinas, nganong lahi magpananaw ang mga tao? Nga sila man untay nagrepresent. Ang pasabot para nako, di sila kamaong maminaw sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, mga igsoon, kanunay gid ng favor sa katawhan, dili sa individual authority. Kani magong authority, kasagaran, magpakaginoo. Sama anang executive, legislative, judiciary nato nga mga branches, mga authority naman na sila. Magpakaginoo na sila. Doon na sila pa, prone sila nga matintal nga magpakaginoo. Nya kay magpakaginoo naman sila, ang ilang gipaminaw, ang ila ng kaugalingong gusto. Ana. Munang di kay ta makasalig nila. Para nako, ari kita mosalig sa voice of the people. Kay government emanates from the people. Dili emanates from the elected officials of the government. They are simply servants of the government. Dili sila mo'y authority. Pero karon nabutaan sila na'y authority. Na kung unsay ilang gusto, ilang mabuhat. Munang si Kristo ming correction sa mga Jewish leaders nga dili na maong inyo. Nganong kamo naman hinuoy masunod? Nganong kamo na may magbuot? Di na maminaw sa Ginoo. Mao na ninyo Kristo ang amahan nagbuhat hangtod karon pinaagi sa anak, pasabot ako'y sundan ninyo kay ang akong mga hukom pabor gyud para sa mga tao. Kay pinangga manggug kayo sa Ginoo ang mga tao. Lingi ay mong tupad, ina, pinangga ka sa Ginoo. Lingi aba. Nya kung ikaw karon naa kay kalagutan, naa kay gustong silutan sa imong isig katao against nakas Ginoo. Kung tanaw nako karon sa atong Congress, labi na sa Committee on Justice, murag gusto lang gyud nilang silutan ang mga Duterte. Labi na gyud ang Vice President. Gusto lang gyud nilang silutan, di na sila maminaw nga ang katawhan, majority sa mga Pilipinos, dili gustong silutan ang Vice Presidente. Gani, nagsinggit karon ang mga katawhan, pinaagi anang rating nga ni gawas, kanang approval, net approval rating, naghisgot ang katawhan na, chikapak ha ng Presidente, anong di na mamiganahan mo salig niya? Chikapak ka na mo'y chikapa, ayaw rin di ang nisalig pamigmaayo. Nya sa actual gid nga tali, ako nakitaan dito, kay kuan man na kanang net approval rating minus disapproval rating. Ang kang Sara, murag 55 man tingil itong iyang approval rating, unya ang iyang disapproval rating 27. So 55 minus 27 mo resultag positive 28. Ang kang Bongbong Marcos, alam tong iya, ang approval 36, ang disapproval 45. Mauna nga pag minus negative 9. Nya sa Luzon, NCR, Visayas ug Mindanao gitabulit man sadto sa Pulse Asia, gipakita sa ni Attorney Rufil, lingaw kog tan-aw sa Luzon kanang adto padung sa Northern, kato ba? Luzon ba? Way labot ang NCR. Ang NCR ka naman ng Manila, Makati, Caloocan, Quezon City. Mao man ay nagkumpo sa NCR. Sa Luzon, daog si
positive ang rating ni Marcos. Negative ang kang Sara sa Luzon. Pero in CR hangtod nga ris Mindanao, pulos negatives Marcos. Pulos siya ubos. Si Sara maoy naglabaw. Labi nagis Visayas. Ang approval rating ni Marcos kay kuan ra 17 man siguro to. Unya ang kang Sara kay murag 70 kapin or 87 ba to. Nya sa Mindanao 10 na lang ang approval ni Marcos, unya ang kang Sara kay 97. So pasabot kung mutan-aw ani ang ato mga representatives, ang taga Luzon ra maoy nisalig sa atong presidente ug wa mo salig sa vice presidente. Ang NCR Visayas Mindanao nisalig sa vice presidente, wa mo salig kaayo sa presidente. Nya nganong karon ila mang ingnon nga ang sufficient ra gyud og substance sa petition sa impeachment, ang angay i-impeach, ang angay taktakon sa Pilipinas mao ang vice presidente nga positive man kaayo ang mga tao. Unya ang ato hinoong presidente nga negative ang resulta sa mga tao, mao naman hinooy gitawag og why sufficient substance. Well, nagkabangi. Naay panultihon lagi nga nag-ingon, vox populi, vox Dei. Ang tingog sa mga tao, tingog sa Ginoo. Muna maminaw gid tas mga tao, maunta nay buhaton sa atong mga leaders karon. Apil na sa ning leaders sa Amerika, sa Israel, sa Iran, nga kining ilang panagubat karon, mao kani gustos mga tao sa kalibutan. Gasolina na to karon pila na? 100 na kapin. Nya napagi umaabot nga mga increase, wa pay siguro og napabatay supply kay girasyo na ang mga gasolina. Ug ang krudo, patinta asas krudo. Unya, kinira bang duha, kinira bang nga commodity, kaning fuel, mao na gini mo increase. Nunot ginatanan. Unya ang sweldo wa mo increase. Ako musulti ko ron ninyo na problema ta sa atong pabahay. Ang atong budget ato gikan og 60,000 ning abot og 75,000. Karon pila na kaha nga hapit tanan ni increase, naa sa 20 to 30% ang increase sa mga prices. Mga igsuon, naminaw kang atong Congress ani, naalagya po sila nag-focus sa impeachment. Dako na kay kadaot ang nahitabo karon sa atong nasod. Dako kay panginahanglan ining krisis. Sila impeachment lang gyapon. Unsa man ning ilang mga dunggan, dili maminaw. Unsa man ning ilang mga mata, dili mo tan-aw. Isit aside usa na oy. Nya ang ila ra bang i-impeach ang dunay positive rating sa mga tao. Ang dili nila i-impeach ang kadtong dunay negative rating. Ni samot na gyud nga murag wa na gyud mag-igo bang nagmahal pa baka ni sila sa atong nasod. Mo nang niingon diri si ang Ginoo sa atong unang pagbasa, malimot bagod ang inahan sa iyang masuso nga mga anak o iyang anak nga masuso, iya ginang atimanon. Kinsa maroy atong inahan? Kining ato mga opisyal sa atong nasod. Sila'y inahan unta nato, pero mura mag nakalimot sila. Kinsa may masuso nga anak? Ang mga kabus, ang mga way trabaho, ang mga bata, ang mga senior citizens. Muna na sila tawag masuso, gaagad na lang og unsay ipasuso. Ila ba nang gipaminaw karon? Wa. Pero ang Ginoo naminaw. Kay matod pas Ginoo, ang inahan posibleng malimot sa iyang anak. Pero ako di gyud ko malimot ninyo. Duna gyud umaabot nga silot kining ato mga leaders nga wa magpakabana sa panginahanglan sa nanginahanglang tinuod nga katawhan. Silutan gid sila kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, inig kamatay na nato
mabanhaw ta. Kitang tanan banhawon. Pero matod pa diri sa to, kadtong maayog binuhatan, mabanhaw, nani sa Gospel of John chapter 5. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. May lingian sa di imong tupad. Ing na nipalit kag slat. Ing na nipalit ba kag slat? Ing nipalit kag slat, maayo kag binuhatan. So kung mamatay ka karon o madayon kining grabe ning gubat karon, maigo tas missile din mga matay ta, ayaw kabalaka kay inig kabanhaw nimo nya nipalit kag slat karon, mabuhi ka. Pero guwa ka nipalit karon kay gadinaw ka, nya maigo lang gyapon ka sa missile. Wala ba tay panagang din mamatay ta, banhawon gyapon ka pero silutan. Ug mga adlaw magpista ta ni San Jose. Si San Jose maayog binuhatan. Namatay siya. Sayo kay siyang namatay, wa kay siya kaabot sa public ministry ni Kristo. Wa kaabot siya sa pagka 30 anyos sa iyang anak. Pero si San Jose buhi hangtod karon nganuman manggihatagon kay siya. Gihatag niya ang tanan ngadtos Ginoo sa iyang isig katawo. Mao bitaw karong gabi naa sa tay gamay nga selebrasyon kay yano man ni si San Jose. Audi karong gabi ugmas gabi ika-6 magmisa ta. I hope manambong ta labi na mga chapels pagpadala mo og inyong mga representatives unya na tay gamay prosesyon mga usahon tingin na kauras or less than 1 hour niya human natay panihapon diha sa garden ni San Jose magdatag mga pagkaon ako mong dasigon para atong ipaambit diha mura mamugwa madasig na nag-ana ulan yung mga naw magdatag pagkaon ba na niya ako sang gidasig ang mga chapel leaders nga mosuroy sa mga balay pahatagon sila love offering para i-offer ugma inigmisa nato nga 1 peso to 1 million depende lang kay mao sa na atong gamiton sa atong mga expenses niya kamo sa mga online parishioners isip atong suporta pwede sa mo magpadala para ni Pader tampo-tampo sa ni diha sa inyong pagkuan aron kami mapiksan pud mi dire sa grasya gikan ni San Jose. Ana lang, simple kayo. Ang pagkamanggihatagon, ang pagkamaluluyon maunay makapahimo natong mga buutang tao sa matas Ginoo. Kay ang Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, maayo gyud og maluluyon. Maayo gid siya og maluluyon. Gisunod ni San Jose, gisunod ni Mama Mary og sa mga santos. Kita, kumusta man? Musunod dili. Kumusta man ato rong mga congressmen, senador og mga naas executive? Nisunod o wa? Secret. Kinsa may naningkamot og sunod kaha sa pagkamaayo og maluluyon? Mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret. Mga naong ninyo murag secret. Ato lang ng panidaan. Ang ako lang jarong gipasalamatan kaning social media, kaning mga vloggers na mga buangon sa diha, pero daghan kitag makuha nga mga genuine nga information. Dili na sa mainstream media kaayo kay filtered na kayo ang mainstream media. Usahay matwist pa. Ana. Pero karon tan-aw ta diha, magkabuang tag-analyze. Pero mga gitaglamdag sa Ginoo para ang kamatuuran maugay atong mahibaw-an. Maminaw ta unsay gustos Ginoo, unsay gusto sa tinuod na kinabag-an sa katawhan, dili sa pipila nga mga bakakon o mga kawatan sa atong nasod.
Nobina alang ni Senyor San Jose. Mga igsuon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunubos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto ug pagpanalipod sa batang Jesus sa hilom ug putli nga kasing-kasing, na sinati niya ang kalipay nga langitnon busa uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing, himuon nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikasyam nga adlaw. Santos uyamot nga mahan o patriarka Senyor San Jose, tungod sa buhi nga kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo sa kinatapusan sa imong kinabuhi, sa dihang magabulag ka na sa matamis ug hiligugmaon nga pakig-uban kang Hesus nga atong kalipay, ug sa iyang santos nga inahan nga esposa mo nga mahigugmaon uyamot, ug tungod sa imong kalag nga sa hapit na mabugto ang imong ginhawa, gitambungan ka sa bulahan nga dakong gugma sa anak ug sa iyang inahan nga dalaygon, ug gisandigan mo sa Hesus sa imong pagkamatay. Nangamuyo kami kanimo nga iampo mo kami ug idangat mo sa Dios ang atong Ginoo, nga sa oras nga makalilisang sa among pagkamatay, dili kami bulagan sa grasya sa atong manunubos ug sa pagtabang mo kanamo, ug nga dawaton Hesus ug ni Maria ang among katapusan nga pagginhawa, ingon man usab nangayo kami kanimo nga ipaninguha mo kami sa gipangayo namo niining nobina, kun daw angay sa himaya sa Dios ug dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pangayoon ni Senyor San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog, manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag sa pangaman ni Senyor San Jose Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan mugiya sa iyang mga ginsakpan subay sa dalan sa pagkamatarong ug magdala kanila ngadto sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, biyaan nato ang atong mga sala ug magmatinumanon kita sa mga balaod sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga gisulay ug gilutos tungod sa ilang pagtuo, makalahutay ug mosalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga sundo nato ang pinigingnan ni Jesus ug magpahiuyon kita sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Senyor San Jose, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halandong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy
magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay sa katapusan makaangkon sa gisaad sa Dios ang kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Tanan, langit nong amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak, si Maria Santissima, ang imong pinili nga mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa, dawata, kining among mga pangamuyo kanimo, nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pangaman ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigod ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagong, nadawat namo kining namong ihanan, ang panupilo nga abot sa yunan. Ug ginabag sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalan sa kalagalang kanan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang Diyos sa kaangkuran. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok diyang santos nga simbahan. Tungod sa gahom ni ining sakripisyo, Ginoo, kaluy pagpanas ang among mga daang kadautan ug bag-oha ang among kinabuhi ug dad-a kami nganha sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
nakasalanan ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuan-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ug kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa paghuli, ikan sa langit nung amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kabalaka sa lawas kong kalag. Pagkabot sa mga gilaraw, tanang butang mayo, tanang isandi ko kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilong nga mga tulog mo, pagasundo
Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa mga langit nung gasa, imo kining gihatag kanamo alang sa among kaayuhan. Busa ayaw itugot nga makapahamtang kini og hukom batok kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Salamat kay ninyo nga nagsuporta sa ato karong nobinaryo, labi na gyud sa Cofradia di San Jose dinis atong parokya. Ato silang pakpakan. Salamat kayo. Nya salamat sad sa inyong suporta para sa ato mga slots dinhi. Ang atong grace niabot nag 186,177 ka slots ang atong halin, napay 513,823 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 335 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC Part 2 niabot ng atong halin og 10,630 ka slots, na 519,370 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 163 slot challenge nga tag 16,300 na po na sa atong nadawat. Nya ang atong PPSC, ang DPR para itukod og mga balay, niabot na og 53,914 ang atong nadawat ka slots. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Sa krisis ang panahon, malit yun mo. Unsaon pagpalit og slots, ato na sa ning usbon, pagpahinomdom, na una, pwede diha sa atong opisina o diha sa atong mga lamisa sa gawas sa atong simbahan, o nga tubas mga chapels, o nagadag resibo dito, palit mong slot. Ikaduha, sa atong mga bank accounts. Niya sa atong screen, ang atong mga bank accounts, tulo na ni kabuok ang atong bank accounts. So, kanalay sunda, niya tanawa lang yung maayo ang mga account numbers o ang account names o ang bangko. Kanira bang BDO duha na kabuok no, na Unibank na network. Ang kining ato BDO network mo na atong bangko, dili kadtong Unibank. Nya ang ato sang Via Cruces padayon tang naghimo niini matag Biyernes human sa alas 6 nga misa sa gabii din sa tong simbahan. Og ang atong mass wedding palihog padayog pangumpanya kay kuangan patag mga 96 ka couples ang atong slots. Tabangon gini natong mga nagpuyo-puyo kay padong gina sa impierno kay dautan gina paras Ginoo ang pagpuyo-puyo. Di ba? Banhaon ta unya silutan kun dautan tag binuhatan. Kanang puyo-puyo or kanang civilly married dautan gina sa matas Ginoo. Sigon sa atong pagtuong Katoliko kay wa man sila modawat sa sakramento. Dili na sila pwede mo kalawat, di sana sila pwede mangumpisal kung wa pa sila'y kasal. Muna, pakasal gid unta sila. Ato ng tabangan, ha? Nya padayon mo support gihapon sa akong YouTube, atong mga social media platforms. Una, ang atong YouTube channel, kaning Padre Siano Ubod. Doon na ni 288,000 ka-subscribers. Sige lang yung view, like, share, o subscribe, ani. Kada adlaw yun. Ayaw nang palta-palta lang. Salamat sa atong mga subscribers. Nya nga to sang official Facebook page sa atong parokya, mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Kani sundasan ni, aron na padayon tang ma-updated sa atong mga kalihukan o mga pamalandong dinis atong parokya. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.